Mga higala nagapadayon ang epekto sa shear line hasta na sa northeast monsoon kung hanging amihan sa dakong bahin sa nasod. Nagadala ubog na mga panahon na uban sa mga katag-katag ng mga pag-ulan sa Luzon area tungod sa epekto sa northeast monsoon. Samtang ang Visayas sa ubang bahin sa Mindanao, anagihapon ang hulga sa pagbaha o landslide tungod sa kakusog sa mga pag-ulan nga nasinati nga epekto sa shear line. Ang naibiling dapit sa nasod sama sa naibiling dapit sa Mindanao o Luzon, generally fair weather condition gihapon ang nasinati kung asa kung doon na may mga pag-ulan, epekto kini sa mga localized thunderstorms. Nakasaka gihapon ang gale warning sa halos tibok dapit sa nasod tungod sa dako nga pagbalod sa kadagatan. Samtang usa ka helicopter ang nakaplagan sa mga residente sa Ginguog City, Misamis Oriental, nga nitugpa sa baybayon at sa kusog nga hangin ug mga pag-ulan kaganihang alas 7 sa buntaga. Nagtuo pa ang mga residente nga hinabang kinialang kanila busa ila kining gidagan. Apan gibutyag sa mga sakay sa helicopter nga nawala sila tungod sa zero visibility ibabaw sa panganod. Gikan pa sila og Manila og padulong unta sa Davao City. Busa dili lang pagbalod sa kadagatan ang kinahanglan nga bantayan. Apan lakip na ang kadelikado sa pagbiyahe via air travel. Samtang gipaubos sa state of calamity ang Ginguog City hasta na ang tibok probinsya sa Misamis Occidental tungod sa epekto sa shear line. Sumala sa Office of Civil Defense, apektado niini ang regions 8, 9 ug 10. Gani kapin 18,000 na ka mga pamilya ang natalang nalunupan. Samtang sagad ganila ang nagtiner sa mga evacuation center ug wala tuguti nga mubalik silang panimalay. Tanglit wala paghihapon ni hunong ang mga pag-ulan. Ananasab sa 280,000 pesos ang kantidad sa danyo sa infrastruktura kung asa 43 ka mga balay ang gireport nga naguba sa baha. Ang maong katalagman nagsugod pa niatong adlaw sa Pasko, Disyembre 25. Busa ato pahinumdum sa katawhan nga magigmat sa dagan sa panahon. Makisayod ug mutuman sa pahimangno aron luwas ang kaugalingon. Kana ang latest atong weather update, Jaira Mendez para sa Bayan.